O Ginoo, bukang akong mga ngabil. Sa kalipay sa Diyos nga atong manluluwas. Tungkol sa mga salmo, maningkit kita sa kalipay nga nakahaliwan. Dali ka mo, simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Ngahalang ka na ako, isulay ug isakit. Kay Diyos nga dako ang Ginoo, hari nga dako ibabaw sa tanang mga Diyos. Naasa iyang kamutang kautlanan sa yuta, ug ang mga kahitasan sa kabukiran iyaman. Dali ka mo, simbahon ta, si Kristo atong Ginoo. Ngahalang ka na ako, isulay ug isakit. Iyang dagat ug siya kayo'y libuhat kaniya, ug ang kamanan gitupod sa iyang mga amo. Ani ka mo atong simbahan ug pagpapakita, atong
langga pulusot, tubagamu. Unsa bang kautan ang nahimo kong bato kanimo? Ganiharap ko sa silan sa ako. Ako karon masulubong, nga kanimo nasulong. Dawala ka masayo sa gibuhat ko karon. Ang imong mga kasalanan, nga uyab ang gipasan, ug gipaw sa lubnganan, aron ka maluwas.
Ibahin-bahin niya ang mga sakot ko. Kung ang akong biser, ilang iripan. O Diyos ko, lingi ako nganong gibiyaan mo ako. Layo sa pagluwas mo ang mga pulong sa kasalanan ko. Diyos ko, natuwawan ako maadlaw may mamati. Magabi obligani sa akong kabuhan. Aming kaudinaig sa Israel, yako'y uniya sa santos na
anak matlinghugi sa akong kinaagman. Sa akong mahibaw, ipaabong ang dalungan. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Apan miabot na si Kristo ingon og pangulong pari sa mga maayong butang nga aniada dinhi. Mas halangdon og mas hingpit ang tulda nga iyahang gialagaran. Kay dili kini binuhat sa mga tao. Sa ato pa, dili tipik niining kalibutana. Sa pagadto ni Kristo sa tulda og pagsulod ngadto sa labing balaan nga dapit. Sa makausa og alang sa tanan. Wala siya magdalag halad nga dugo sa mga kanding og natimbaka, kundili gidala niya ang iyang kaugalingong dugo og nakakabot alang kanato sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding og turong baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Og naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Og tungod niini pagkadako padiay og mahimo sa dugo ni Kristo. Kinsa mihalad sa iyang kaugalingon, igog hingpit nga halad ngadto sa Dios. Sa paghinlo sa atong mga konsensya, sa mga buhat nga walay kapuslanan, aron mag-alagad na kita sa buhing Dios. Tungod niini si Kristo naghimo og usa ka bag-ong kasabutan. Aron nga kadtong gitawag sa Dios, makadawat na sa walay katapusang kabilin nga gisaad kanila. Nahimo kini human namatay ang mutubos sa mga tawo gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Diin gani adunay testamento. Kinahanglan matuod gayod nga mamatay ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Hinungdan nga bisan ang unang kasabutan may gibug-aton lamang pinaagi sa pag-ula og dugo. Human basahin ni Moises ang katawhan sa tanang mga sugo sa balaod. Mikuha siya og dugo sa mga kanding ug nating baka, uban og tubig. Ug gisablikan niya ang libro sa balaod ug ang tanang mga tawo, ginamit ang isupo ug dilana nga iskarlata. Miingon siya, mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga gisugo sa Dios nga inyong pagatumanon. Sa samang paagi, gisabligan ni Moises og dugo, ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba, sumala sa balaod. Halos ang tanang butang gihinluan pinaagi sa dugo, ug walay sala nga gipasaylo gawas kun giulaan kinig dugo. Kining mga butanga nga mga hulad lamang ni adtong atuas sa langit. Kinahanglan hinluan niining paagiha. Apan ang langit nung mga butang, nagkinahanglan og mas maayo pang mga halad. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit, nga ginamagtawo og hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios, alang og tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudiyo, musulod ngadto sa balaang dapit, matag tuig, dala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Apan si Kristo, misulod alang paghalad sa iyang kaugalingon.
dili sa makadaghan. Sa ingon nga paantuson unta siyag makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, sa naghinapos ng tanang panahon, nagpakita siya karon og sa makausa lamang, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Sama nga maoy nahisulat, nga mamatay ang matagtawo sa makausa. Ug tapos niana, pagahukman. Si Kristo usab gihalad sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa katawhan. Sa kaiduhang higayon, mupakita siya, dili sa pagwagtang sa kasalanan, kundili pagluwas kanila, nga mainiton, nga nagapaabot kaniya. Sama siya sa kordero nagidala sa dapit ihawanan. Siya lamang nakahilom, ugway pulong sa pangutanan. Apan sayud siya nga atong salamaoy nakaingon, siya nasakit kita ang naayo, ato ang kinabuhi iya ang kamatayon. Apan sayud siya nga atong salamaoy nakaingon, siya nasakit kita ang naayo, ato ang kinabuhi iya ang kamatayon. Ikaduhang pagbasa. Gikan sa Katesismo ni San Juan Crisostomo, Obispo. Kung buot kitang makasabot sa dugo ni Kristo, kinahanglan mubalik kita sa karaang sugilanon sa pasiuna ni ini didto sa Ehipto. Misugo si Moises nga isakripisyo ang karnero nga way mansa og ibispis ang iyang dugo sa pultahan. Kung pangutan-unta si Moises sa gipasabot ni ini, unsaon pagkaluwas sa tao nga adunay kalag, pinaagi sa dugo sa mananap nga way kalag. Mutubag si Moises nga ang gahom sa pagluwas wala sa dugo sa mananap, anaa sa dugo sa Ginoo. Kadto hulagway lamang niini. Niadtong panahona sa pagkakita sa anghel sa kamatayon sa dugo sa pultahan, wala siya mangahas pagduol. Ila binagayod kaha nga dili muduol ang yawa, ini kakita niya sa matuod nga dugo diha sa bakba sa mga magtutuo. Ang maong bakba nga maisip nato ang mga ganghaan sa templo ni Kristo. Kung buot ka pang mupamatuod sa gahom ni ining bililhon nga dugo, hinumdumi kundiin kinigikan. Giunsa niya pagbuhagay gikan sa kilid
sa atong magtutudlo didto sa cross. Gisugid man sa Ebanghelyo nga sa namatay na si Kristo apan nagbitay pa sa krus, dihay sundalo nga miduslak sa iyang kilid. Ug diha-diha mibuhagay ang tubig ug dugo. Kadtong tubig naghulagway sa bunyag ug ang dugo sa santos nga Eucharistia. Giduslak og sundalo ang kilid sa Ginoo. Gibangagan niya ang paril sa balaang templo ug ipalgan ko ang bahandi nga ako nakaron. Mauusab ang nahitabo sa naasoing karnero. Ang mga Hudiyo miihaw ni adtong biktima sa sakripisyo ug ako ang naluwas. Ugikan sa iyang kilid, mibuhagay ang tubig ug dugo. Minahal ko, dili unta magmakulang ang imong pamalandong kabahin ni ining misteryoha. Kay aduna pay tinago nga kahulugan nga ning tungura buot nako nga ipadayag. Sa ako nang giingon, ang tubig ug dugo hulagway sa bunyag ug sa Eucharistia. Gikan ning duha ka sakramento nahimugso ang Santa Iglesia. Gikan sa bunyag tungod sa tubig nga makalinis nga nagdala og bag-ong pagkatao o kabag-uhan diha sa Espiritu Santo o gikan sa santos nga Eucharistia. Ug tungod kay ang mga timailhan sa bunyag ug sa Eucharistia nang gawas man gikan sa iyang kilid, makaingon kita nga gimugna ni Kristo ang Santa Iglesia gikan sa iya mismong kilid, sama nga si Eva gimugna sa Dios gikan sa kilid ni Adan. Gibutiag kini ni Moises sa iyang pagsugilon nga ang unang tao naaghat sa pag-ingon, bukog gikan sa akong kabukugan o unod gikan sa akong kaunuran. Ang Dios mikuha og gusok sa kilid ni Adan aron paghimo sa babay. Si Kristo mihatag kanato sa dugo ug tubig gikan sa iyang kilid aron pagtukod sa simbahan. Gikuha sa Dios ang gusok samtang natulog si Adan, sama nga gihatag kanato ang dugo ug tubig sa dihang si Kristo patay na. Nasabtan mo na ba giunsa ni Kristo paghiusa ang iyang asawa, ang simbahan sa iyang kaugalingon ug unsang matang sa pagkaon ang gihatag niya aron kita mabuhi? Ang inahan nagpabuhi sa anak, ginamit ang kaugalingon niyang dugo o gatas. Kita usab nahimugso ug naalimahan gumikan sa dugo ni Kristo, kita nga namugna diha sa pag-ula niya sa iyang dugo. Dili pinaagi gulawan kita gitubos, kang kinsang bili mo konod. Apan pinaagig sa dugo ni Kristo, kansang bili way suko.
Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang matingala kaniya, kay naguba man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tawo. Matingala usab ang daghang mga nasud, ug sa iyang atubangan ang mga hari magkahilom. Tungod kay ilang nakita ang wala pa nila hibalitai, ug masabtan nila ang wala pa nila madungog.
Alang kanato ang manubos namatay, gilubong ug nabanhaw. Uban sa timos nga paghigugma, simbahon ta siya ang atong ampuan sa pag-ingon. Ginoo, kaluy kami. Kristong magtutudlo, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus. Nagbasinagtanon ka hangtod sa kamatayon. Tudloi kami pagsunod sa kabubuton sa Amahan, diha sa tanang butang. Kristo among kinabuhi, gilumpag mo ang gahom sa kamatayon, pinaagi sa kamatayon mo diha sa krus. Himua nga kami mamatay uban kanimo, aron mabanhaw kami uban kanimo sa himayang dayon. Ginoo, kaluy kami. Kristo among hari, nahimo kang sinalikway ug ubos pa kay sa tao tungod kanamo. Tudloi kami sa pagpaubos nga maoy makaluwas sa kalibutan. Ginoo, kaluy kami. Kristo among kaluwasan, nagpakamatay ka tungod sa gugma alang kanamo. Tudloi kami pagpakita sa imong gugma alang sa among isigkatawo. Ginoo, kaluy kami. Kristo among manluluwas, diha sa krus gigakos mo ang tibuok panahon ug kalibutan. Hiusaha ang tanan nga nagkatibulaag nga anak sa Dios ngadto sa imong gingharian. Ginoo, kaluy kami. Sang pito na to karon ang atong amahan, sa pag-ampong itudlo kanato sa atong manubos. O Ginoo, tagda kining imong banay, kay alang kaniya ang gibudhian nga Hesukristo, wala magduha-duha pagtugyan sa iyang kagalingon, sa kamot sa iyang mga kaaway, o pagsagubang sa mapag-antos sa krus, siya nagpuyong nagahari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak, o ang Espiritu Santo. Daigon ta ang Ginoo. Mayong buntag din yung tanan.